Mga residente din nahitabo sa trahedya atong balikan dito sa Dakbayan sa Naga. Pipila ka adlaw human mahitabo ang pagdahili sa yuta. Adunay mga istorya-istorya kabahin sa mga kasinatian nila nga gingong adunay nagparamdam o naghamok sa dapit ilabi na panahon sa kagabhion. Kini ang ato ang saksihan pinaagi ning report. Si Lolo Crescencio saksi sa unang pagbuto ug pagkasiak sa bukid. Nga milamoy sa kabalayan, apil na ang mga taong natabunan. Pipila ka adlaw human na hitabo ang trahedya sa Naga. Aduna nay mabatian kuno nga mga siyagit. Dinuyugan sa uwang sa mga iro. Ang mulanog, panahon sa tungang gabi. Nakadungog ko og siyagit sa tao bitangay pagkitabang. Usunod din ng uwang sa iro. Dito yung tabang, mana ba? May mana sa uwang zero. Ang tingog niya ba? O sa kay bot pa sa ato. Multo ba? Lagoy ako. Para na ko matingkag lang kung may mga kitabang. Igo kung saan ang anan ko ba? Kanarang tingog sa babae. Kung sa man tingog ka. Ano siya, mana? Tanong sa aman ko. Kaduha na atong usang gabi mo gyapon kanang mga alas 12 pero kanang kanina alauna kadlaw. Uwang ko dito. Oo, sa kanila. Ako bitaw akong iwagan kay wa man ta kahibaw og panlitan baro na mga dili ingon nato no kay naam gina sila. Nya wa man ta kahibaw nga giabir lang ta para moadto ko dito nya muluwas nila para nako murag multo gid kay sa una wa pa ko pagwa ko kanuna nga na day babae diya na apel kay pur sa lalaki unta ang missing naam day usa day tagababakot. Ang kato siyang nagsiga, nakita na ko nga, paingon namin dito mo bakwitay, gabi dako kayong kayo diha sa yuta nga nabungkag, dako jud kayo nga kayo, nya nag-aso. Wa sa ko kay baw, sintil mo ba to siya, o unsan to siya? Nang limbaw tingong balibo? Nang limbaw jud akong balibo. Matod ni Archbishop si Palma, ang dapit nahimo ng simbolo sa kamatayon. Ang pag-ampo ang kinahanglan sa mga nabiktima. Because the place has become symbol of death. Somehow, through prayer, we may be able to bring the mercy and love of God, especially to those nga wa makakita. Tinuod man kini udili apan ang magpabiling hamok sa katawhan ang mapait nga trahedya mugna sa kahakog sa uban nga nag-abuso sa kalikupan. Ang hustisya ang dayag nga siyagit sa mga nabiktima.